Hi guys, masong adlaw na tong tanan sa karong adlaw guys. Naka-helmet ko kay mga tumis deliver sa merkado. Magkuha mis cake ni Aliana guys. May birthday mang Aliana ron. Diyan magatod po ko sana pagkaon at maestro ni Aliana. Sugo ko nga tihali. Diyan, before may mo kuhan, mato sa amin sa sticky buns, magkuha sa cake. So, dara guys, kita-kita rata. Nice rabag cake ni Aliana. Pakita na mo na unja. Hala, nice lagi. Kalno, Mickey Mouse. Diyan na may makitaan kay na may balot. 14. Dugay man ka ng gawas? Dugay man ka ng gawas? Babasan. Gawasan na ka? Pa? Hala. Ngano man kang nainibag o ka sa bahay? Nganong daklo o kag sanina Dalton? Ha? Dalton? Ngano daklo na ka sanina nga Dalton? Dalton! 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 Ang kakibkibig ang panay. Sika bang kawo? Oh, ano mo? What you cry, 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 and the lonely you are thinking. Oh, sorry, sorry, sorry. Tetap berhati. Awak dah ngalah arkana ni dang. Lebih. Karang ano tu yang kita. Ikaw na mo kini ko mo mo gamit. No. Lagi pas kali sih. Diki bang good ni. Ah, mga design. Dan Design na yan na. daghay lang pop daw. Tara. Is a promise. Wow, picture po ay na. Wala rang nani ang digong cake doy. Alam niya si Makita Ariana. Happy birthday Ariana. 14 ko na kalo ni Papian. Away. Bawa 1, 14 2, 3, ni. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 na lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buang Love you, Day. Aliana love you. Wala bukat lagi dam. Ayan. Bukat dam, karang bukat ka dam. Ano ni ice na ni? Oo, ano siguro na Ang bukat ka man. Wala rang nangin ada. Picture tara ni. Sorry, ay, kanang lamig ko ha. Picture sa guys. Da guys. Niluto imong lang. Pikas, pikas. Aman. Haraman. Bisa ko muna kay mga sa Dako na. kumbari. Dako. Magampo sa hadin sa magsaba o magampo di magsaba. Ha? Barod. Diyan na magkahibuhisan na. Diyan na mag-istorya ha. Magampo na ha. Magsaba ha. May magsaba. Pidang na. Pidang. Pidang. Pidang na yan. Barag, barag. Ano? Pidang na. Pidang na. Okay, magampo ta. Love you, Nailin. Lord God, salamat Ginoo sa adlaw nga imong gihatag karon sa namo nga madyo ang mga panglawas. Lord, salamat sa laing adlaw nga imong gihatag ni Ariana. I-bless Ginoo ang iyang kinabuhi, tagay sa panalangin ug maadyo sa labutan. Pagkampo Ginoo ang kalimaw ug kamaayuhan sa panglawas sa tibuok pamilya. O Lord, panalangin ning pagkaan karon nga naa sa mga tubangan nga makahatag ng kabastos sa among panglawas. O panalangin ang bawat isa nga naa karon Ginoo nga celebrate sa birthday ni Ariana. Pinunta na ng iampo
ug ang tanang grasya gipasalamatan sa ngalan ni Jesus nating Ginoo. Amen. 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 Okay, tagkatan sa Liana. Happy birthday to you. Latag mamiti rin. Happy birthday to you. Sige, sige. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Tanda mo, wayata ko to, Ron. May God ever bless you. Kung ano yung katila? Kanang 14. Kani? Uh. God ever bless you. Atas cover. Happy birthday to you. Mag-cover. Haman tong kuan, takob. Hoy, Hoy, talaga nito ganta. Nagkahamon ng mabukabaw sa birthday. Otro, happy birthday to nga hangos gara. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Daglidir. Happy birthday. Happy birthday to you. Tuyo. Happy birthday to you. Happy birthday. Di na mao ng kandila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Bunga naman gud. Happy birthday to you. Happy birthday, Ariana. Love you. Hello. You're welcome. Dali. Nasabay mo sa your birthday. Nasabay mo sa your birthday. Salamat, tita. Yeah. Salamat sa cake, yay. Tita Lini, West Japan. Hupja na. Hupja. Tita Lini ngayon. Uy! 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 Hey. Okay, miss mak na ta. Maraman tabako. Iman, ipagis na mo. Pinapati kita sa ating pagkain. Binigyan mo naman ang karangalan ng ating pagkain. Saan kay Sky? Ang importante, ang tutuloy natin. Mabuti naman. Huwag ka mag-alala. Ako mismo lalakad sa distrito. Dari kus abos guys. Tanaw kus kita nam ni nanay nga sibuyas. Na may sounds. Arang lapuka wa pa ko nakahimo garden dari guys kay arang lapuka kay gasigig uwan dari. Ara na pong daghan nagbungag taong guys. Gikan na dai minilik si nagpahilot guys. Ja kuan napiang kuno si ja. Nag-uul ko kay karon gihilantan man gihapon. Okay ba kuan nahilot naman unta. Ja, talawan man gihapon sliksig good guys mo inom og tambal. Muna isa na nga ma-high blood ko. Gabi igikan ko nag-upload. Kanang gipainom og tambal. Talawan kadyo manggibugno pa mi ay sa mo inom kay isa mang isuka daghan mas daghan pag nasuka kaysa na inom. Gahang gipalitan ganihag bag-o kay nag kuan malay kog tambal dari og vitamins di man ko magpakawa kay in case og emergency lagi nga na ay mainom. So da pa may nasalin nahurot ra ni jag suka. Mas daghan palagi nasuka kaysa sa inom. Nagpalit ko ganihag tablet ng suway ko. Diyan nahawasan siya ganihang mga launa na tugmi na mata mi alas stress. Pag mata ang ipahilot kay munto nahawasan lagi. Kaya di basta tayo musugot og ipahilot og hilantan kay bawal man lagi. Diya munto nahawasan diya karon nahilot na noon. Arang inita na noon pod diya. Sige na lagi ijang sigig ingon na sakit kuno jang tiyan na hang ipa-check up na raman ning ugma para sigurado madura man pag nay doktor sa Alicia. Kay sa herbag doktor sa Alicia mag di magperminti. Ala nang nagdug na pod. So mao to guys nang ipa-check up Felix ugma kay nag-uol ko.
ikaduha ka adlaw na niya ugma di mo ka eskwela. Madyo ra magkuan na doktor. Na wagtaong guys, aron daghanan na pug bunga. Agitanom ni nanay naradto to anjara aron magpakitan dya. Ari ko mag-garden guys. Tabangan kong mother. Ano na hinluonon pa. Sayang manggod og di tamnan dari guys kay kuan dakog lugar ba. Madyo nang matamnan arong natay maanis puhon-puhon. Baga anak kadugdag umoy. Gabi gura jud ko mag-upload gabi. Kuan. Kanang ano na? Ning uwan ug kusog ja. Ning gisugo po ko gabi sang orasan ako na uli. Sabag kuan guys. Sabag sounds. Ag ukra day gipang puungang nanay dyan namunga gihapon na tanawan ninyo guys. Tara guys, namunga gihapon. Na. Basta gipang puungan na. Magtaong guys, sige nagtaong. Gipuan akong taong kay katong gihimo rang daghana. Mas lami mo gud ni si Jakuan guys kanang nay patsalon. Na sa kalapok mura na kog nagsandal. Dara gitanom ni nanang sibuyas dari guys. Kani gali pwede pagali ni gardinan kani ja kay grabing kuana na raman. Grabing labungan na. Da. Hala na nga ibot lagi uban. Na. Ikuan is manok. Aliwaros manis junjun. Gibitay kundul. Wala po ka. Hapon ako naka-vlog guys kay ang giasi kasus liksi kay makaguol ka dyo. Mas dahilan ta nagali na si jadi na dyan ko mahimutang kay mag-uol ko kay talawan og tambal. Magibugno pa mi ay sa mo inom. Naglangit guys. Kani wapat ning uwan gani ha. Ari ko ubos dari na maghinlo ang hinluan. Uwan man. Diarang lami apo di katugog uwan, isa kabalisan ko natug. Natug kog mga alas 9. Namata ko alas 12. Nagkaon ja. Magkaon natug na pud kay kasig uwan, namata alas 3. Mo nang ako kaso kablag guys. Ja. Malagi to. Ja guys, balik na po kong pasalamat sa kanang naining tabang na sa hong motor. Salamat ka dyan ni mo ma'am. Nuni, ay di lagi dyan magpa-mention guys. Mo nang salamat ra po ni dyan. Bisan mag-adlaw-adlaw na pasalamat di ko mapulaan kay dakong tabang na dyan na. Wadyo ko nag-expect nga na guys. Nga mahal pa, na pa dyan nagmahal dahil na nga ubang tao. Diyan sa sana na po isa guys nga ni jaranta ko nalipay charot ni og ni Lexi sila ra ang taong inspiration charot ito guys ja kay nagka sana wa na ko kasabot ba kuan man gud guys kanang busy mo gud sila kada adlaw kay trabaho lagi
So mo na ni sabot ra ko, always ra man ko mosabot. Murag nag-change na siya. So di na ta makapugos na ng tao nga wa na ganahin na to. Wa ko kay ba kung sa isang rason kung ano, di man pod mo explain. Mayngan ra magwa ko isa pero mapil man gud na ho ngayon nga na si Jay unsa nabag-o si Jay ba kay lahi ra si sa mga niaging adlaw nga na pero okay ra makita ra pa pud si Jay na pero lahi ra jud murag di pa jud na madawat ngani kuan kanang nay wala ko tanawon og sahong na wala ko tanawon og malipayon pero deep inside sakitan pagbaliguan port wala di ra na madawat na kani nga jersey guys nice agizang apelyido Hostiniani sana kalimot na nung kuskuan ang istorya uso dayro kuan guys piskat ug hilanat si ag-anak sa maestra ni Lexi gilantan pod nagdungan silang Lexi hilanat pod ka eskwela si Lexi pod nang tagam na magkuko sa una guys nga si Lexi gihilantan sa unas Manila pa mi nagpuyo kuan ning kulbo sana ning si tawag na kulbo kajungit nako kanabang nangapajok siya guys dyan nagkurog-kurog mo nang gidali na magda sa hospital dyan arang dali arang taasam dagjang hilanat nagkumpiyansa rapod ko gabing dako rabi dito guys mo nang og karon daris bay di na dyan ko magkumpiyansa og kuan kanang nay mahot dan bagtambal kay layo-layo ra ba pod mig merkado pero okay ra man pod guys kay karon nanam ko'y motor in case of emergency madali-dali ra man pero naga po ko nag-stock yapon kog tambal dari rip ug mga vitamins kay mamo dyan ay matang madali-dali ug na emergency so karon nag-uol lagi kong Lexi kay gilantan Inja sakit ko nung diyang tiyan bon sa diyang kikaun kaun gahapon kay kaun mo na dyan daghag spaghetti bisigo siya natunawan nagkaon pag ice cream kay birthday laging Aliana auto kawan na pod guys mga nag-ag kalibutan na guys kani dyang lubiha sa una sa pa nagbagyo kay arang daghana dyan na dyang bunga anak mi makuha og maglamaw karon wa na may lamaw-lamaw maglamaw ramig at tumis ilaalong at tumi makakaaglamaw na guys na yung mga bungag mga lubi nanag-um na dyan ag signal ba guys ug mag-ingaron nga laig panahon kay mag-loading pod mo na yung kakuanan maka high blood ug mag-upload so guys mara na yung vlog rong adlaw guys wa sa siliksin hogi pa uban-uban dari kay lapok dyan mukalit ra pagtaligsik kanang mara ng vlog guys salamat sa inyong pagtan-aw o God bless na tong tanan amping mo kanunay guys ug asa man mo karon thank you for watching guys bye bye